Mayong adlaw mga katabi, laing adlaw, lain na pud nga istorya ang atong ipadangat kaninyo karong adlaw sa atong YouTube channel nga Katabi with Ate Gems. But before that, I would like to ask a favor from all of you guys to please subscribe this YouTube channel. Please help me grow by subscribing and spreading our YouTube channel, by sharing also sa mga nagkalain-lain ng social media platforms. Thank you so much. Ug karong adlaw, atong paminawon ang istorya sa atong letter sender karong adlaw nga si Greg from Camotes Island. Thank you and enjoy watching. Dear Papa Joe, nagsuwat ko para ipadangat kanimo ang akong kasinatian nga makahatag og inspirasyon sa tanan nga naminaw. Mayong adlaw kanyang tanan og tawagan lang ko sa pangan nga Greg, gikan sa isla sa Camotes. Sugdan nako ang pagsaysay sa akong kaagi niyatong gamay pa ko nga maunay namatan ang kalisod sa mong isla sa Camotes. Pobre o yamot ang among pamilya. Sa pagtuo sa akong mga ginikanan nga monindot ang among pagpuyo, kumulangyaw mi og laing lugar. Nilarga mi kaming tibok pamilya sa Cebu City sa nag-edad pa ko og 8 anyos. Lisod naman gud ang panginabuhi sa isla. Hinay ang panagat. Kung way kuha si Papa, wa sa mi makaon. Mo nga nakadecide ang akong mama o papa nga mamasin sa laing lugar. Cebu City is very promising city. Kung naami sa progressive nga lugar, basin. Mausab na pud, handagan sa among pagpamuyo. Ang wa na mo damha nga imbis mo hayahay ang among pagpuyo, ni samot naman hinuon ang among kalisod. Ang among lugar nga gipuy-an sa Cebu diha dapit sa may North Reclamation Area. Ug ako nag-eskwela sa usa ka public school sa elementary school. Muna ang taon sa ginhawa kay moadto og school nga way baon, way kwarta. Uhaw pa kaayo kay bisan og hulog-hulog nga tagpiso nga tubig, wa ko'y ikapalit. Puwerteng lisura, uhaw o gutom ang akong nasinati samtang magklase ang maestra. Pero padayon lang gihapon kay maoy akong damgo nga maka-graduate bisan og elementarya lang. Pero bisan ang saon og paningkamot ug antos niabot gyud ang higayon nga di nagyud maantos. Pag grade 5 na ako, wa na ko maka-eskwela. Niundang ko para manglimos, Papa Joe. Gusto ko mangitag trabaho pero kisa may mudawat na ako nga bata pa man ko. Niwang pagyud kay pirmi nga way kaon. Nagpalimos ko para makatabang nila ni Mama. Nalibot na nako ang kadalanan sa Cebu. Halos natuyok na gud nako ang Cebu City og pagpanlimos. Magsugod ko sa Fuente kay daghang tao. Abot ko og mabolo. Dili kay panlimos lang ang akong gibuhat. Mamasura na pud ko para malibre ang kaon. Kada basurahan nga ako maagian, akong ablihan og tan-awon kung doon na pa ba'y mga sobra-sobrang pagkaon. Malipay na ko og doon ako'y makit-an labi na og bukog sa fried chicken. Unya medyo na pa'y nahabilin nga gamay nga unod. Heaven na kayo nako na, Papa Joe. Pero doon na po'y ba'y mga adlaw nga malas. Nihit ang muhatag og sensiyo. Wa gyoy nilabay og pagkaon sa basurahan. Mulingkod ko sa daplin sa karsada, tapad sa mga tao nga sama pud nako, mga libot suroy para lang makasurvive. Maghilak ko, Papa Joe. Magto ang ako mga luha kay di ni ang kinabuhi nga maoy akong idamgo. Pobre mi sa Camotes pero wa man pud ko makasuway og pagpanlimos. Wa ko nangukab og basurahan para lang makakaon. Desisyon nilang mama og papa nga manganhimi og Cebu kay daghan kunog trabaho. Asa man ang trabaho. Kung doon na may nausab sa among kapobrehon kana mao nga nisamot ang among kalisod.
Kada adlaw, mo'y akong buhaton. Musayo kog mata para mulibot sa syudad ug magpakilimos. Niya to mga higayuna, wala na sa kong unahuna ang akong ambisyon nga makaeskwela. Usa lang ang akong gusto. Ang makapanlimos. Ikaduha, makatiming og basurahan nga dunay sud nga nilabay og mga pagkaon. Nakalimtanan nako ang akong damgo nga makaeskwela. Why maayong laki nga makaunahuna og pangambisyon kung nagkutoy na ang tiyan Papa Joe. Usa ka adlaw niadto pag-uli nako sa mong gipuy-an gikan sa akong pagpanlimos. Naabtan nako nga nanghipo silang mama og ang ako mga igsuon sa mga pipila namo kagamit. Asa day tama, mubalik na tagkamutis, pangutan ko pa sa akong inahan. Dili oy, mamalhin tag Mandawi kay para duol sa akong trabahoan, tubag pa sa akong mama. Nana kay trabaho ma? Yes, di na jud ko manglimos, makaeskwela na kog balik. Matod ko pa sa tumang kalipay. Ayag palabig kalipay da Greg kay unsa ra man pud na trabaho oy, gamay ra magsweldo. Pero may na lang kay sawa tubag pa sa akong mama. Kabahaw man ko nga imposible nga makita og trabaho si mama nga dako og sweldo. Kay wa biya siya ay tarong nga edukasyon. Di ako nakaingon nga mas nindot gid unta og makaeskwela kay bisan og makahuman lang ka og high school kung unsaon wa pa ko masayon. Nawa naman unta sa kung nahuna nga mga ambisyon nga makahuman pero sa among bag-ong balhinan kundiin makatrabaho si mama nibalik ang akong damgo sa kinabuhi. Sa upaw Mandawi mi namalhin Papa Joe. Sa usa ka gamay og buslot-buslot nga barong-barong. Unang gabi pa lang namo ni bundak ang uwan og dili gani kaayo kusog. Pero tungod kay nga mong atop busluton nakamatami nga dunay ni shower nga tubig sa among naong. Di ay usa ka part sa barong-barong nga wa nagto. Dito mi nagtapok tanan nga man nag-igsuon. Pero di mi maigo kung manghigda mi. Mao nga naglingkod lang mi nga nangatog. Ang trabaho sa kong mama naa sa Labugon, Mandawi. Kanang buhatanan og mga silhig lanot. Giingnan ko sa kong mama nga di na lang ko manglimos kay iya kong pakuyugon sa iyang trabahoan kay okay raman kuno ang ilahang amo. Ug tuod man, niundang nako sa pagpanlimos para mukuyog ang mama. Sayo gihapon kay ko nga mumata sa buntag para maglakaw paingon sa Labugon. Dito na ko na-experience nga di man di ay sayon ang trabaho ni mama. Kung unsay buhaton ni mama, mausay akong buhaton. Musaw mis kalapukan para kuhaon ang mga hinumol nga mga buli para himuong silhig lanot. Kung sa una basurahan ang akong salmon para papangita og sobra-sobrang pagkaon, niya itong higayuna, musaw na sagko sa lapok Papa Joe. Pero wa ko'y reklamo, trabaho ko sa way kusmod kay para makatabang sa akong mama. Kung unsay trabaho sa mga dagko, mausay akong buhaton. Di pagyudunta ko angay kay gamay pa man kaayo ko. Niwang pagyud ko. Gamay kay ko bukton pero agwanta lang yun ko. Hangtod nakita sa mong amo ang akong kakugihan. Usa ka adlaw ni ana. Dunay gi-offer nako ang among amo. Greg, ato lang tapuyo sa amo. Matod pa niya. Ha? Sige sir, okay ra nako. Suguan lang ko bisag unsa. Tubag ko pa. Ug tud man, diha ako puyo sa balay sa kong amo. Dito pa ko nakatilaw og lami ang pagkaon. Nga kanabang gikan gyud sa kaldero ug dili gikan sa basurahan. Maayo kay sila nako para makakwarta ko, ako na'y gisaligan og pamaligya og siliglanot. Okay na nako sa akong kinabuhi. Doon na ako'y tulugan nga di ko matuluan og mag-uwan. Sakto na ko sa kaon ug doon na po ko'y gamay nga kita sa akong pagpamiligya og silhig. Pero sa kaadlaw niya na doon na po'y gisulti si mama nako. Mamalik na lang tagkamutis Greg. Matod pa niya. Ha? Mamalik ta dito ma pero magunsa man ta dito. Gikan bitaw ta dito pero ni ari tag Cebu. Tubag ko pa. Mao gani na hinungdan Greg. Namasin ta diri sa Cebu pero lisod man gihapon pagpuyo nato diri. Ikaw medyo arang-arang na imong kahimtang sa balay sa imong amo. Pero ang imong igsuon,
Luoy kaayo, matud pa ni mama. Kinsa man ko nga musupak kang mama og papa, ug kung sa ilang desisyon mag-agad ra gyud ko. Pero doon na pa'y usa ka butang nga gisulti si mama nako nga nakapalipay nako, Papa Joe. Kung makabalik tag kamutis, Greg, tiwasaon niya imong pag-eskwela. Gusto ko nga makagraduate ka bisan og elementary lang. Dili ka elementary lang. Maugi akong damgo nga makahuman ko og high school. Taas na kayo kog lupad kung mga ambisyon pa ko og college. Pero yes, maugi na akong damgo. Sukad pa sa una, kung unsay pamaagi para makabot ang akong ambisyon, wa pa ko masayod og unsaon. Pila ra may istorya nakauli mi og balik sa isla sa Camotes. Pero sa inyong kasayuran, wa lang gyapon ko'y kausaban. Bisan og asa pa siguro miibutang, niyaning kalibutan na pobre o yamot lang gyapon mi. Panagat lang ang panginabuhian og managat ko para makabawon ko niya tong higayuna nga nakabalik na ko og eskwela sa grade 5. Kung way klase, halos adlaw o gabi ko nasa dagat. Pero og ting klase, gabi ilang ko managat. Ato nagug ko mabuntagan sa dagat usahay. Kasagaran, kadlaw naman ko mahuman og panagat. Matug lang ko kadyot unya mubangon dayon para mo eskwela. Muadto ko eskwelahan nga wanay ligo-ligo. Papaan ra nako nga kumbukton sa mga namilit nga mga himbi sa isda. Ingon niya ito ang kinabuhi hangtod nga nakagraduate ko elementary. Natuman na ang first step nga akong ambisyon pero doon na pa'y high school. So padayon na pug ko. Managat lang yapon ko. Pero ang nakalahi lang kay di na ko bata. Nagulitaw na ko og conscious na ko sa kong kaugalingon. Makamao na ko nga mauwaw sa kong mga classmate nga mo eskwela nga baho pa kung nga dagat. Og namilit pa gani ang mga himbis sa akong kalawasan. Mao ni ang kinabuhi sa pobreng taga-isla sama nako. Dagat, balay, eskwelahan, mao ni akong adlaw-adlaw nga routine. Hangtod nga usa ka adlaw ni ana, dunay nangabot nga mga tao sa isla. Sila ang mga missionaries nga dili lang nako isulti ang mga pangan sa ilahang congregation. Nalabyan nako ang tipok sa mga tao kay gilarungan man sila sa mga taga-isla. Wa ko makapugong og niapil sa ko sa tapok ug naminaw ko silang gipangstoryahan sa mga missionaries. Nadunggan magud nako nga naako no sila'y offer para sa mga taga-isla nga gustong muskwela. Libreng edukasyon. Mao na ilang offer sa mga interesado. Nitingkag dayon ang akong dunggan sa kong pagkadungog sa giingon nga free education. Mao na niyang akong gipaabot ang tubag sa kong damgo. Matod ko pa sa kong unahuna. Ug mao to nagpalista dayon ko. Wa na ko mangutana sa ubang detalye. Basta ang giingon nga free education, gigrab dayon nako. Usaon nga maoragyod ang akong tinguha niyanto nga maka-eskwela o college. Human ko makagraduate og high school. Pila ka buwan ang nilabay nakagraduate na gyud ko sa high school. Wala pa man namalik ang mga missionaries, basin nagwala na to. Wa nang ta ko mag-expect paato pero after pila ka adlaw nakadawat ko og message nga dadawat kuno ko sa free education. Way kabutangan sa kong kalipay, matuman nagyud ang akong damgo. Naginaminam na ko og nagpaabot sa pizza sa gipromise sa mga missionaries nga ila kong kuhaon. Ug tuod man, Papa Joe, June 2015, ila kong gikuha sa Carmen bus stop. Pagtanaw nako, sa nagsugat nako, nakulbaan ko kay usa ka Kenyan ang lalaki nga may muda nako sa syudad. Kalit ko nakuyawan og nisud sa kong huna-huna nga, di ka ni modus? Asin o kidnapon ko ani o niya ibaligyan ako mga organ sa kong lawas? Puno sa pagduha-duha ang akong gibati pero ni kuyog lang yapon ko. Og unsa man gani ang akong dangatan dito, bahala na. Dili ko palaampo kay wa ko maanad ni ana. Pero niya itong higayuna nakapanawag ko sa Ginoo. Ayaw, lang ko itugyan sa mga panuay. Matod ko pa sa Ginoo. Human sa pipila ka oras na mong biyahe sa Kenya National na abot mi sa Talisay, Cebu sa ilahang ministeryo. Talipay ko nga nakakita sa kong mga kauban nga nag-unapan nako didto. Bali ikapito ko nga naabot ug ako lang ang gikan sa norte. Pila ka semana na ang nilabay nga naa ako sa sud sa ilang monasteryo. Naglibog ko ug unsa gyud ako nasudlan.
Sige pa kuguhat-huat nga ipa-enroll na mi or pangutanon ba mi sa kurso nga among gusto pero wa gyud kana mahitabo. Daghang ko mga pangutana sama sa asa kaha ilang eskwelahan. Dili ba ka suod sa monasteryo o ato sa gawas mi eskwela? Kanus ang magsugod ang klase? Unsa man gyud? Mo ni mga pangutana sa akong mga kauban pero wa mi igong kusog nga mangutana sa mga missionaries. Kay abi pa lang nagdali mi. Basin og malain pa sila namo ug papahawaon na noon mi. Pero nadugay, Papa Joe, na-realize na ko nga why free education nga may tabo. Kung mag-istorya ta og education nga mukuha og kurso sa eskwelahan ug universities, di ay mao ang ilahang gipasabot nga libreng edukasyon. Libreng edukasyon para tudluan mi unsaon pag-serve sa ilang congregation. Among trabaho ang mo-assist ang mga missionaries para pagtabang sa mga katawhan nga way nagpakabana nga tagtungod og pamilya sama sa mga tiguwang ug mga homeless ug mga masakiton. Sa una, disappointed kay ko kay sayop man day gihapon ang akong nadulngan. Dili man ni mao ang akong tuyo. Gusto ko nga muskwela og college pero ang ending nag-atiman ko og mga tiguwang. Magligo, magpakaon, limpyuhan sila. Usahay labayon pa kog hugaw sa mga tiguwang nga gipang ango-ango na. Sa pagpanlabay sa mga adlaw ug buwan na surprise ko sa akong kaugalingon kay hinay-hinay na ko nga nahigugma sa ako ang trabaho. Trabaho nga way sweldo. Di gani mi makakupot bisan og piso. Di mi pwede magawas-gawas. Makagawas lang mi og dadon mi sa mga misyonaryo para mangumpra sa merkado. Wa ko nasayod kung dimalas ba or blessings ang nasudlan basta malipayon ko dito sa sud. Daghang ko nakatunan nga makakumpara ko sa akong kaugalingon. Makaingon ko nga daghan pa man di ay ang mas naglisod pa kanako. Nakaingon ko nga mas pait pa ang ilang kahimtang nako. Kaya ako healthy, way sakit. Samtang kining mga tawhana tiguwang na gani, masakiton pa. Wa pagyoy pamilya. Kaluoy kaha nila no kung wa pa sila sagupa sa ministeryo. Usapod nga pinakaimportanteng butang ako nakatunan dito mao ang pag-ampo sa Ginoo. Makamao na ko nga mangadji. Feeling nako duol nako sa Ginoo, Papa Joe. Wa na gid ako mabantay nga usa na ko katuig di ay ko nga nagsilbi sa monasteryo. Usa ka adlaw niadto giingnan ko sa mga missionaries nga hatagan kuno ko nila og pila ka adlaw nga bakasyon para makabisita sa akong pamilya sa Camotes. Nalipay kay ko nga makabalik sa mua sa Camotes. Mas labi na ang kalipay lang ni mama ug sa akong tibok pamilya kay sud sa usa ka tuig wa ko'y kontak nila. Maong gunay patakaran sa monasteryo nga bawal ang communication sa outside world. Gisulit na ako ang akong pag-spend sa time sa akong pamilya kay nigbalik na ko sa monasteryo usa ka tuig na pud nga di ko makakontak nila. Pero diyang hapit na ko nga mubalik nakikistorya si mama nako. Unsa may plano ni mo, Greg? Mubalik pa ka dito? Pangutana pa niya. O ma, mubalik pa ko. Tubag ko pa. Pero wa man ay sweldo dong. Matod pa niya. Sige lang gud mo agway sweldo. Malipayon man po ko kay duol man po ko sa Ginoo. Tubag ko pa. Pwede man siguro ka magpaduol sa Ginoo bisan og diya ka sa gawas. Ang buot na kong ipasabot ba nga unta ipadayon nimo imong ambisyon. Di ba gusto nimo makahuman sa college? Matod pa sa akong mama. Nagtuwa mga luha ni mama nga nagsulti na ako nga di na ko pabalikon. Bahala na ko nung maglisod mi. Paskwilahon ko niya og college. Og mao to, Papa Joe, ni uyon ko kang mama. Pero para formality ni balik ko sa monasteryo para mananghid og di na ko makapadayon og silbi. Nisukot raman po sila og niingon nga pwede ra ko nga mo balik anytime nga gusto nako. Og mao to, pagbalik na pud nako sa panikay-sikay sa outside world, balik sa kapait nga kahimtang. Sa sud sa ministeryo, wa ko'y sweldo pros trabaho ug ampo lang among gibuhat. Dito pero happy ko sa tinudanay lang. Dito ko nakakita og kalinaw. Pero mo na'y gusto nila ni mama nga pagawason ko dito. Mao nga nisunod na lang pug ko sa ilahang desisyon. Samtang nagpaabot sa enrollment ni trabaho ko sa Liloan, Cebu sa usa ka factory sa mga plastic.
Unya pagka-layoff nako ni-apply ko og security guard sa may kulon. Ang akong sweldo akong gitigom para sa umaabot na kong hugna sa pagsuway nga mao ang akong college life. Hangtod nga niabot ang adlaw sa enrollment, nag-inusara ko nga nilarga para moadto sa universidad sa may Carmen, usa ka state university. Wa ko kabalo sa akong dangatan, wa pay kasuraduan, pero kung mauni giingon nga matira nga matibay, laban lang hangtod nga makaya pa. Daghan kog naagian nga mga exams o interview nga sa tinud lang, wa na gani ko magdahom nga makapasar pa ko, Papa Joe. Pero nakapasar gyud ko. Lipay kay ko og nikuha ko og kurso nga BSIT. Wa pa ko masayod asa mangitag kwarta para allowance, pero dako kayo akong determinasyon. Paningkamutan nako ni. Mao ni pirmi na kong balik-balikon sa kong unahuna. Nagtinabangay silang mama ug papa para makahatag og bawon nako nga tag 500 pesos kada buwan. Dala na ang tanan. Nag-drive og sikat si papa samtang si mama kada adlaw musawom sa dagat para manguha og swaki para ibaligya ug makatigom sa kong allowance matag buwan. Ang 500 pesos monthly allowance mo ni ako ang budgeton ug maayo. Unta. Ug panahon pa sa 90s, dako-dako pa siguro value ang 500 pesos. Pero we're talking about year 2017, 2018. Bisan ug unsaon og inat kuwang paghihapon. Mao nga kausa na lang ko makakaon sa usa ka adlaw. May na lang kay dunay babaeng niabot sa kinabuhi. Usa ka babae nga arangan og kahimtang, anak ug kwartahan. Ang maong babae akong nauyab, Papa Joe. Gidawat ko niya bisan og kibaw pa siya sa akong kapobrehon. Nitabang-tabang nako ang akong uyab, labi na sa kaon nako. Di nako magutman, dako na kay tabang nako ang akong uyab. Pero wa ko ma-expect nga doon na pagyuday laing hinabang ang Ginoo nga gipadapara nako. Pero wa ko ma-expect nga doon na pagyuday laing hinabang ang Ginoo nga gipadapara nako. Pag third year college nako, diha usa ka programa sa gobyerno. Usa ko sa naapil nga mahatagan og subsidy kay qualified man ko kay para ra man kini programaha sa mga estudyante nga lisod og kahimtang. Nakaingon gud ko sa kong kaugalingon nga, grabe Lord, wa yun ko nimo pasagdi. Ug wa madugay, niabot ang adlaw nga mao'y pinakamalipayong adlaw sa akong kinabuhi. Ang akong college graduation. Nahuman ako sa kong kurso dungan sa pag-abot sa pandemya. Malipayon ko pero nabalaka pug ko nganong niabot pa man gyuding virus nga maglisod na pug ko og papangita og trabaho. Pero ang Ginoo, wa ko pasagdi, Papa Joe. Gi-absorb ko sa kumpanya nga ako ang gi-OJT-han. Bali, diretso-diretso ang ako pagtrabaho kay gi-hire man ko nila. Bisan og laing posisyon, ilang gi-offer na ako. Dili in line sa kung nahuman kay para lang ni sa mga engineering graduate nga posisyon. Pero naninguha ko nga ma-meet ko sa ilahang high expectation. Ug tuod man, wa sila magmahay sa ilang job offer nako. Kaya ni-excel ko, Papa Joe. Hinay-hinay ko nga na-promote sa taas nga ranggo. Una, nahimo ko nga project manager. Then karon, technical support manager. Sa benepisyo sa akong trabaho, mao ang pag-travel sa lain-laing lugar sa Pilipinas. Until now, kami paghihapon sa akong uyab. Going strong ang among relationship. Engaged na mi og to follow na ang among wedding pohon. Sa pagkakaroon, Papa Joe, nagihapon ko sa Cebu kay naaman diri ang akong work. Magulian ko sa kamutis kay tuwa ang akong pamilya. Actually, dagan paghihapon ko problema pero di na ko mahadlok kay kaybaw ko nga kayahon nako ang tanan. Nakayam ganin ako sa una nga walang-wala gyud karon pa kaha. Gusto lang ako i-share ang akong istorya sa tanan para ma-inspire sila ug dili magpakawala sa paglaom bisag unsa kalisod pa ang maagian. Dunay ba mga tao nga mingon nga swerte-swerte ra gyud kuno ang kinabuhi? Naswertean lang ko nga naka-eskwela og medyo naarang-arang ang kahimtang. Ang nahitabo sa akong kinabuhi gitawag nako og ladder. Ladder to success o hagdanan sa kalampusan.
Para nako daghan og factors para makabot nimo ang imong mga damgo. Dili lang puro swerte, apilan sa nimo og kugi. Unya, mas maglabig yun ang pag-ampo sa Ginoo. Imagine, gidala pa ko dito sa monasteryo kung diin nagsilbi ko nga way bayad-bayad. Pero para nako, dili kwarta ang naanin nako dito, kundi ang makat-on ko sa pagsimba sa Ginoo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat, Papa Joe. Imong magtatampo, Greg. Daghang salamat, Greg, sa imong suwat tampo nga nakahatag yun. Sigurado ko og inspirasyon sa itong mga kaigsunan, labi na sa itong mga kaigsunan nga sa pagkakaroon, maoy ilang kahimtang ang imong kahimtang kaniadto. Ug nakapabuhi ka sa ilang mga dugo para makabot nila ang ilang mga ambisyon. Ug sa ato sa mga kaigsunan diha nga nagpaminaw karon, I'm sure nga makaagi mo og mga tao nga sama kang Greg kaniadto, naasadan, manlimos, unya mamaligya ug mga silhig ug uban pa. Mao nga kun na mo extra diha, inyo sa taon ng tagaan og gamayng tabang. Dili sa tanang panahon nga inyo sila nga panghimarautan tungod kay wa na lang sa sila ambisyon o ginahan na lang sa sila nga magpanlimos sa kadalanan. Pero kung inyohang nabati ang istorya ni Greg, maka tugkad mo sa unod sa ilahang sitwasyon. Pero again, di man pareho-pareho ang tao og tinubdan sa kalisod og nganong nisud siya anang butanga. Doon na siya nagtukmod nila ana. Usa sa ni sa pagpahimata sa itong mga kaigsunan nga dili sad magpalabi og daghan og mga anak kung di sad nato kaya sila tagaan og maayo nga kaugmaon. Kay dili sa tanang panahon nga ang atoang mga anak napalibutan og mga tao nga makahatag sad og inspirasyon sama sa nihaguman ni Greg nga nakabot gud niya iyang mga damgo. What if ang nialirong sad sa mga tao nga wa nay paglaom kay puro sad mga bad influencers mosamot og kawa ang ilang mga damgo ug uwahin na ang tanan para makabot nila ang naangkon sad sa uban nato mga igsuon nga napalaran og nindot nga kinabuhi sad karon. Pero di man to makaingon nga tanan na lang hayahay, tanan na lang masulbad. Kini mga istorya nga atong gipadangat diri, mga tipik lamang kini siya sa mga positibo nga nahitabo. Pero wa ta masayod yun kung unsa na sa ilaing sumpay sa kinabuhi sa usa ka Greg. Kay samtang buhi pa taning kalibutan na, ikaw, ako, wa ta masayod sa umaabot nga mga pagsuway sa kinabuhi. Mao nga kini si Papa Joe nagasulti nga laban lang og ayaw kalimot pagsampit sa atong labaw nga makagagahom. Surrender everything to God because God will make a way.